Ay mga jacket din mga idol. Lantawan jacket lantawan jacket ng itom lantawa. Lantawa kana. Gana no. Lantawa. Okay dili. Vlog. Hello mga idol. Yata karon sa Boulevard Surigao City mga idol. Soroy ta diri sa kuan diri mga diri kuan diri sa I Love Surigao mga idol no. Diri ta mo soroy ta diri kay gwapo na diri ang kuan Boulevard kay nanay mga night market kanang mga tinda-tinda ba ng mga street food. Diri mga idol. Oh yeah. Kay nato na atong fire truck no. Always ready gyud sila. Permente gyud sila mag-assist diri sa mga naay kasulugan. Ano yung mga kasulugan ba? So na atong mga ambulance assist na sila. Dahil taga asa man ni taga Coast Guard. So taga Coast Guard oh. Oh, lantawa mga idol. Tiyanggihan ng Boulevard. Lantawa mga idol no. Grabe kabibo mga idol basta ingunanin ang mga orasa mga idol. Musulod na ta sa Tiyanggihan ng Boulevard. Lantawa mga idol, grabe ka busy no. Dili dai busy. Daghan kay tao. Kay maoro man ni atong kalingawan diri mga idol pag pista. Kay karong September 10, 2024 ang pista diri mga idol. Ay klase-klase mga short diri mga idol. Mga bags, sandals, mga step-ins, mga shoes, sapatos ba? Ang tao mga idol no. Jagon saray mga tinda diri karon mga idol. Barato ra ni diri mga idol. Lantaw na to ang mga presyo mga idol. Na ay mga jacket diri mga idol. Lantawan jacket lantawan jacket ng itom lantawa. Lantawa kana. Gana no. Lantawa. Okay dili. Vlog. Ay pa. Tuyo ko na to ning Boulevard mga idol hanto dito sa Tumoy. Lantawa daghan kay ang kuan diri mga idol no. Na yung mga shades diri mga idol. Kasi klase ng mga shades, mga case sa cellphone, mga pangtulog mga idol, mga bags. Na yung mga ukay-ukay, na itag 20, na itulo 100, na 50 mga idol. O na yung mga printing press diri mga idol. Kung gusto ka na magkuhan og design mo, pwede kayo diya mga idol. Pwede ka diya mag-request, magbayad ra ka. Na dayon kay t-shirt mga idol. So, siyempre grabe ka daghang tao mga idol no. Na yung mga kuhan diri. Daghang tao mga idol pero gamay ray na malit. Mura na namili-pili. Daghan lang manoroy mga idol. Pero kanay diri daghang na malit diri mga idol dito dapit ba lang dito ta dapit banda sa mga dito ta dapit mga idol. Mga idol Diyan na ta sa mga namiligyan sapatos, mga ukay-ukay na brand new. Antawa mga idol, antawa kabibo diri mga idol. Klase-klase ra ning mga tinda diri mga idol no. Mo ni kuan, mo ni Surigao. Uy, ako nga idol ng mga shorts Tagpila ni boss. Tagpila ni. 280. Tag 280 ra daw. Dirita mga idol. Dirita dang. Diha ta matuyok ta diha. Uy, nay gwapo ng sapatos dang. Tawa dang. Uy, gana kay daw. Tawa dang. Pila ni boss? Pila? Tuwit. Gana Tuwit man ito mga idol.
Lamay ito paliton na yun mga idol. Mga klase na ako, gana kayo. Pang kwanto, pang suroy ba? So ang mga tinda din mga idol, balik-balik ng mga idol, no? Sapato, sanina, mga printing press, mga duwaan, mga ukay-ukay. Napay bakante mga idol, okay, wala pa nakabang diri mga idol. May bakante. Kung gusto mo maabang na mo diri. Kay makatinda dayon mo. So direta, nanay mga burluloy diri mga idol, mga kwintas na mga plated. Tuyokon. See how I believe every piece of you. Because of your love, believe me, realistic and how I feel like we could have it Yun na. Patuslok rakan ko. Bigay nyo, voice over yun ipadulong na kay naidagang sounds. Nga daw, mga dulaan daw. Mo ay kumpron sa Cagayan dang pero katong mga unique na mga dulaan nga kuan sa mga kuan. Dugay na nagsugo din no. Lingi ba? Blood ba din na? Di man ko na blood good. Oh. Ang? Wala. Diyan may bayay-bayay ba? Kana de? Ibayay. Dili na po. Diligan na ito taghimo dire. Ito dito? Batik daw oh. Sabi mo ni batik sambuang gamit. Batik sir, batik. Sambuang gamit. Lingi. Oh, di ka makuha oh. Dito. Saya palito na to daw. Litson baka. Litson baka. Ngayon ramay naglamay ato. Shawarma. You don't need me chance. Got them saying goals, they don't wanna be independent. Tell them to market. I-open na rin prepare nito ang kung ano. Birahan ako ni Ugma. Limpo. Live performance manawag pa. Namaya. Ma'am sir, nasa mga ganun. Mahal mo tayo basket.
Pinyanang, kaon ka? Kaon? Ha? Uy, madam, habang ni Joe. Suki? Ano naman? Maninom tanah. Kaman. Sabay, palito na to lang. Kana lang. Minggo. Kana lang, palit ka? Palit ha? Ay, upload ba ka na ako sa Facebook? Smile. Firman ka na dyan? Isa ka mangga. Isa ka avocado. Parehas na lang. Ingon, bitaw ko isa-isa avocado ko. Bisa na ito, ilang taon ng video. Oo. Lagi na pala siyang ko. Sakit man sa kuan ulo, mapuglawan. Okay ka mo? Hello, vlog! Oh my God. Fixed price and kuhan. Picture lang. Saan mo kami, Rosel, man ito kami ang klaber. Ito sa tulay nila. Babay dang, babay dang.
Mga on magbalot. Balot na pinakaging, pinabiti na balot, pinabiti.